Alang sa katapusang detalye sa mga balitang lokal nga itong nahipos karong hapuna mga kaamigo, Mayor sabi ko malipayon nga ni turnover sa bagong merkado sa barangay Danlugan. Kaamigong SM Danilo Pelari alang sa dugang detalye. Dako ang kalipay sa mga katawhan sa barangay Danlugan, Pagadian City o silingang barangay human sa nitabong inauguration sa dugay ng gihandom nga public market ning baguhay pa lamang ang maong proyekto pondo gikan sa City Government o Pagadian pinaagi sa inisyatiba ni Pagadian City Mayor Samico o gigahin alang sa kalambuan sa maong barangay ilalom sa pagdumala ni Kapitan Boy Dacal kahibaluan nga ang barangay Danlugan, Pagadian City mao ang dungguanan sa mga katawhan sa mga urban barangay og angay lamang nga butangan kini og merkado aron nga dili na maghago ang mga tao og lugsong sa sentrong bahin ning syudad aron mamalit sa mga panginhanglanon sa kusina. Tungod niini, mapasalamaton kayo si Barangay Kapitan na Cesar Dacal Sr. nga sa kanunay wala gayod siya pasagdi ni Mayor Samico og kanunay kini nga naghatag kaniya og suporta sa dugang pagbalambo sa ilang barangay pinaagi sa pagbuo nini og mga proyekto og usapan ini ang pinakabag-o nga public market dugang pa nga nahimo ng hanay og mas komportable ang mga namaligya sa merkado og convenient usab kaayo kini sa mga mamalitay hilabi na sa wheat section sa maong merkado publiko. Hinungdan nga mapasalamaton ang katawhan sa maong barangay sa inisyatibang gihimo sa mayor atol sa maong aktibidad full force nga nitambong ang mga opisyalis ning syudad pinanguluhan ni Mayor Samico og sa mga konsehalis nini og ingon man ang mga opisyalis sa barangay Danlugan pinanguluhan ni Kapitan Boy Dacal. Saktong balita ni kaamigong Danilo Pilari sa 14.7 DXMB Radyo Sakto Pagadian. Sa dugang sa mga detalye sa mga balitang lokal mga kaamigo, sobra 2 milyones nga salapi nga gikan sa DOST Region 9 gibubo sa duha ka lungsod sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Atong sayra ng kompletong report pinagi kang kaamigong Aldrin Diliama. Gibubo sa Department of Science and Technology kung DOST-9 ang mukabata sa 2,471,025 pesos ngadto sa duha ka lungsod sa Zamboanga del Sur ning baguhay pa lamang ang maong funding assistance gikan sa programa sa DOST-9 nga mao ang Grants in Aid nga gibubo pinagi sa tabang sa Provincial Science and Technology Office kon PTSO. Nakadawat niini mao ang Dinas Small Coconut Farmers Federation kon Discofafa nga mokabat sa sobra 500,000 pesos alang sa pag-upgrade sa kasamtangang coconut coir production process. Lakip na nga nidawat niini mao ang lungsod sa Dimataling nga mokabat sa 1.9 million pesos alang usab kini sa pagmontar og face cage facility. Ang Grants in Aid programa sa DOST may dakong tumong alang sa gamiton nga siyentipiko og technological nga kapabilidad sa nasuda aron makab-ot ang pag-uswag sa ekonomiya ug mapalambo ang panginabuhian sa mga Pilipino. Saktong balita ni kaamigo Aldrin Diliama sa DXMB 104.7 Music Best, Radio Sakto Pagadian.